Dili ka bigas. Naanira ko eh. Hindi ka makita. Kumapil. Kabiyo ka, nahulog. Kumapil. Ayan ako. May nanglantaw eh. Wala ka. Ina ba piyuyin? Yung kasalanan mo mga tao. Okay bro. Hindi mo pangita niyo. Itong first live. May nanglantaw eh. Busy ang kwan. Yun na. Ano isa? Kisa na. Okay lang. Pero manay magkuhan na anak na. Saraman ko eh. Yo, baka mawala na ka rin. Nawala. Nadlock. Nadlock siya. Sala, ay mo mangginag ko. Sige lang. Shout out sa atong kuan. New Year. Zero viewer. New Year. Happy New Year. Happy New Year. Man, minanaw. Sala, ay mong gipadlock. Nag-anda ba ni ring? May oras lagi. Wala mo tili. Ang orasan ni mo? May oras. Uy. Gandar pa man. Kili-kili power. Kili-kili power. Wala may nangantaw eh. Alang yung gipadlock. Kami nag-like. Ano? Isa. Saraman. Diyos ko ni mo. Hello sa among kuan. 1 New million Year! viewers. Happy New Year! Karya po dito sa mga. Nakakuan. Nadi kayo, karyas. Ano, nakailaw ang pangalan. Maabot nag 100. Lagyan na ka na taon. Hindi siya magpaila. Nadlock siya. Nadlock na po. Balungan na to. Nadlock.